Aniha kami karon ang grupo sa CAPS Guardians Anti-Crime aron kung paghalad pag-ampo ngadto sa igsoon na si Tatay Joe Francis nga mihalin na ni kinabuya. So aron maanlang kita sa atong iniusang pag-ampo, agi pagsugod sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Amahan na mo nangitnon nga magkaon sa natanan. Lord, mapasalamaton kami kanimo ni kagabion nga diin nagahimo sa kami. Salamat po sa Lord sa mga panglawas nga imong gihatag sa pag-agi sa kanamo. Salamat po sa Lord ng grupo sa CAPS Guardians nga nagahimo sa aron paghalad ng pag-ampo. Tinawag unta Lord nga kami makanunayon, manasibig sa kanunay sa among mga gibuhaton adlaw-adlaw kay wala kami mahimo Lord kung wala ikaw. Kining tanan akong gihalad pagsalamatan pinaagi sa buktong anak si Jesucristo among Ginoong manluluwas uban sa panabang sa malangit na ginan sa Virgen Maria. Amen. Ato paminawon ang atong mga pagbasa. Ang pulong inuto gikan sa iskis. Unsay makuha sa tao nga gikan sa kaniyang buhaton diin nagabuhat siya sa ilalom sa adlaw. Usa ka kaliwatan moagi ug ang lain nga kaliwatan moabot. Apan ang yuta magpabilin sa walay katapusan. Ang adlaw usab mosilang ug ang adlaw usalo. Kung magadali ngadto sa iyang dapit diin siya mosilang, ang hangin upadulong sa habagatan ug mubalik paingon sa amihan. Kini nagatuyok sa kanunay sa iyang alagianan. Ug ang hangin mubalik sa pag-usab sa iyang mga libutanan. Ang tanan ng mga suba nagabaha paingon sa dagat apan ang dagat wala mapuno. Sa dapit diin ang mga suba nagapadulong didto. Mubalik sila pag-usab. Ang pulong sa Ginoo. Salamat. Aliyaw, manindog ang tanan. May mukanta sa ito dito sa Ebanghelyo. Ang pagbasa kinutlog gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan. Himayahon ikaw o Ginoo. O miingon kanila si Jesus, ayaw kamo kaguol. Salig kamo sa Dios ug salig usab kamo kanako. Kay sa balay sa akong amahan, adunay daghang mga lawak. Muadto ako didto aron pag-andam ug dapit alang kanini. Kung dili pa lang kini tinuod, dili ko kamo sultihan niini. Kung atuan ako didto ug makaandam ng dapit, mubalik ako aron kuhaon ko kamo. Kay kung asa ako, atoa usab kamo. Nahibalo ba kamo sa dapit nga akong pag-adtuan? Apan si Tomas mitubag, Ginoo, wala kami masayod kung hain ka man paingon. Busa unsaon manamo pagkatultol sa dalan. Si Jesus mitubag, ako ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Walay makaadto sa amahan, gawas muari kanako. Mga igsoon ang ebanghelyo sa atong Ginoo. Dahil ko ikaw, Kristos, aliyo panglingkod. So karong gabi una naaman kita nakahiusa ug sa tong adunay mo hatag ko istorya dre, pambit, kung sama ng inyong nasinatian sa inyong kinabuhi, labi na sa pamilya, pwede mo konsultin sa tunga. Ikaw, Pander. Sige na, Pander. Sa makausap pa, mga igsoon ko dahil ng Kristo, may gabi, tanan, subok pamalandungon, ang kamatayon sa atong igsoon nga si Joe Francis. Apan wala kita'y gahong mga igsoon sa pagpugong sa kamatayon sa usa ka tawo. Kaya sa unang pagbasa sa Ecclesiastes, doon na nagplano kung saan ang Ginoo kanatong tanan. Apan wala kita masayod kung kanos apod kita mahitabo
susama sa atong igsuon nga si Tatay Francis. Apan hindot kaayo mga igsuon pamalandungon nga naman kay ang Ginoo yunay gisaad ug gipasalig sa matag usa kanato. Ang atong igsuon gibunyagan siya, midawat siya sa sakramento sa bunyag. Sa ato pa, nahimo na siyang tinawag sa Diyos. Nahimo na siyang adopted sa Diyos. Mauna nga kita sa atong kinabuhi. Mintras buhi pa kita ni ining kalibutana. Magpadayon ang ato ang maayong ehemplo o hiyas atong kinabuhi. Ang pagbuhat sa matarong. Nga mo'y makahatag o kalipay sa uban. Nga mo'y makahatag o panatingnan sa uban. Nindot ang pagkinabuhi kung kita malipayon diha sa atong isig kayo. Dili ta mobatig kagulanan, dili ta mobatig kasubok. Susama sa gisaad sa atong Ginoo. Na kung nakainumdum mo pagkamatay ni Lazaro. Unsa may gibati ni Marta? Unsa may gibati ni Maria? Nihilak si Marta, nihilak si Maria, nga naman tungod kay ilang higugma ang ilang igsuon nga si Lazaro. Gani, dibasol pa ni Marta si Jesus. Unsa ingon ni Marta kang Jesus? Kung dinhi ka pa lamang unta Ginoo, dili unta mamatay ang akong igsuon. Pero gitubag siya sa Diyos. Unsa ingon ang Diyos kang Marta? Mabanaw ang imong igsuon. Pagkanindot nga words nga gisulti sa Ginoo nga ang Marta. Sa ato pa, kitang tanan human sa atong kamatayon, aduna gyud kita, aduna gyud kabanhawan ang kamatayon sa tao. Kay maumana ang gisaad sa atong Ginoo kanatong tanan. Kay niingon siya, ako ang pagkabanhaw ug ang kinabuhi. Walay makaadto sa amahan, gawas mo ani kanako. So sa ato pa, kung maari kita, mao bitaw lang naay gitawag nga Apostles' Creed. Diba? Ginarecite nato na, I believe in God the Father Almighty, Creator in heaven and earth. Pagkanindot nga naman, ato lang ginarecite. Kay kana, tinukod ni Kristo, ngadto sa iyang mga apostolis, na misunod sa iyang ang mga disipulo kaniya. So kitang tanan, nindot kaayo, kung dunay susama niini nga magatubang tagpatay, kay diha nato ma-realize nga kanus apod kata nga musasama kang tatay John Francis. Nindot kayo kung maminaw tagpulong sa Ginoo nga mo'y makahatag nato og kalipay sa atong kinabuhi. Bisan man tuod nga kita puno ta sa ato ang kasakit, problema, pero di ay ang pulong sa Ginoo makahatag nato og kaupayan sa atong kinabuhi. Nindot kay mga igsoon. Gani si Tomas, nangutana siya. Ingon si Tomas dinhi sa Ebanghelyo. Ginoo, kung saan man ako pagtultol sa dalan nga mong pagatuan. Unsay tumbag ni Jesus? Ako ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Pagkanindot papulong mga igsoon. Si Jesus daw ang dalan ug ang kamatuoran. Unsaon man nato pagbuhat ining kamatuoran? Unsaon nato pagkakaplang ining kamatuoran kung dili nato buhaton sa atong kaugalingon o sa atong isig katawo? Kay sa una, sa Old Testament, ang napulo kasugo sa New Testament, gimo na lang duha. Kay wala mabuhat sa tao ang napulo kasugo. Wala kasunod sa tao ang napulo kasugo. Gihimong duha. Unsa ba ning duha? Loving God and loving ang paghigugma sa Diyos o ang paghigugma sa atong isig katawo mo na'y pinaka-una na subo sa tanan. Lisod na ba kayo mo higugma tayo atong kaaway na no? Lisod yung humaw na atong kaaway na sa atong kutubangan. Kung saan na ito
atong makapot na atong ipangita na ito nga kaluwasan. Kung doon natin pag lumot, pag lugot-gut, ug kasuko sa atong iglesia nga tao, asa naman ang paghigugma sa Dios ug ang paghigugma sa siya tao pinagugma. Mao na nga kita karon, isip kita nga nahigugma kang Joe Francis na kita karon. Isang patay naman siya, pero nagpabiling yapon sa inyong kasing-kasing ang inyong father di pamilya nga mibiya na nining pinabuhian. Nya kita karon naminaw kita sa pulong kay ang pulong man kun mangsud mao may makahatag na to kahupayan sa atong ibati o makahatag usab kini kanato kaluwasan ang pagpaminaw o ang pagbuhat kung sao nato ni pagsabot ang ebanghelyo. Nindot kay mga igsoon. Mao na nga kami karon nakahiusa ang Caps Guardian alang sa paghalad ug pag-ampo. Kay kining atong gibuhat dili man ni ingon nga dehilya kay di man kaabak halad nga pag-ampo ang among gibuhat karon. So manginaot ko nini karong gabi una nga bisan man tuod naminaw ta sa pulong sa Dios ug sa ebanghelyo nga kita magpatunayon sa atong gibuhaton adlaw-adlaw luyo sa atong mga gipambati kagulanan mga problema apan ang Dios nagpasalig kanato siya ang dalan ug ang kamatuoran ug ang hinaot og paliw manindong ang tanan. Amahan na mong ngitnon, mapasalamatan kami kanimo Lord nga diin nadungog namo ang imong pulong bila sa Ebanghelyo sa Juan nga makahatag ka namo og kahupayan sa amo ang mga kagulanan gibati kasubo busa karon mga muyo kami kanimo Lord sa among mga panginahanglan kay miingon ikaw sa imong mga pulong tok-tok kay ikaw pag-ablihan pangita kay ikaw makakaplag pangayo kay ikaw magatagan busa nini kagabi karon pangayon namo ang among mga panginahanglan busa sa matag pag-ampo motubag kita Ginoo dungga ang among mga pag-ampo alang usab Lord sa among igsuon na binaang patayng lawas ang kalag medyo Francis nga diin biya na sa ning kinabuhi Lord pasayloa sa mga sala nga nabuhat nga sa buhi pa sa dinis kalibutan kawala sa may mulod kung wala ikaw mag-ampo kita sa Ginoo. Alam sa Lord sa pamilya ni Joe Francis gabiin nga nagpangutan subanan ng ibati wala sila may mo Lord kung wala ipag-ikap pag-upay sila mga balatian bansya yung mga mas kinabuhi ako mga kabanay pag-ampo kita sa Ginoo. Alam sa ka na mo Lord nga mag-Caps Guardian karong gabi una na karon dinhi nga ikaw kanunay maghatag sa matag sa kanmong kalikon, kadasi, nga magmanaw tayo na magibuhaton sa matag adlaw. Kaya wala kami manod kung ikaw. Mag-ampo kita sa Ginoo. Mga muyo sab kami kanimo Lord sa among adlaw-adlaw nga panginabuhi. Nga ikaw kanunay maghatag ka namo o kanang pusog, kalikon, may panglawas. Bisan man tuod nasagubang kami sa mga problema, kalisdanan. Wala kami mahimo Lord kung wala imong pagkuli ka na mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo mao kadto ang mga panginahanglan sa imong katawhan nga nawat nga imong hatagan kasulbaran imong dunggon ang mga pangamuyo kaya wala kami mahimo kung wala ikaw. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Kristo ang bugtong anak nga buhay ug hari uban kay imong Espiritu Santo Dios nga sa hangtod sa kahangturan. Kung karon pwede ta magpan halad din. Halad na. Ya tahu kan? May makan semua. Aliyaw, kanindong tatanan.
Amahan ang langit doon, magagawa sa katanan. Lord, mapasalamaton kami sa kanunay kanimo. Lord, di akin niya mo manghalad na nakaroon sa mga tubangan. Kinindutay nga tipik ng bandi, ginamag gikan sa mga kamot sa mga tao. Ngayon mo kining panalanginan, pinsunan, ang mapalambo ang imong kingarian, na binasa mo adlaw, ang mga bulaton. Panalangin nga sa Lord, kininang bulak na nakaroon sa mga tubangan. Nga mao kinagatimaan, sa imong dakong kumang ani ka na mo. Di akin niya sa mga kandila nga nasa mga tubangan nga mo kayo nagsimbolo sa imong dakong gugma kung kahayag kami ka na. Kaya wala kami memor ko na. Kining tanan, akong gihalad ng sunatan, pinagis ng tunganan, si Kristo ang ginawang niluluwas. Kung karoon na itong resayto ng amahan na mo, amahan na mo anak sa mga langit, pagdayo na yung ngalan, umabot ka na mo ang imong ginalihan, matuman ang imong pagkaroon, inisita na imong sa langit. Ang kalan na mo sa matagal daw, ihatag ka na mo karoon at lawa. Pasayloa kami sa mga sala. Ingon, nagpasaylo kami sa mga sala ka na mo. Kung dili mo kami, tugyan sa panulan. Inunuwa, luwa sa kami sa karantaan. Lord, magpasalamatan kami kalmulon. Lord, natapos na niya mo ang inipusang, halad nga pag-ampo nga sa magsunod, nga si Good Francis, na binasa ang pagpangulit kang Lord, ikaw mag-auban ka na mo, binasa mga sakyanan nga mo pinasakyan, isip mo kami Lord, nga itikay kami sa mga disgrasya sa kadalanan, mamaya mo ako, sukat sa mga pamilya. Kaya wala kami Lord, mahimok kung wala ikaw. Kining tanan, akong gihalan dito sa matan, pinagis mo ito anak, si Kristo ang ginoo. Tapos na ako niya sa pag-ampo, manalangin ka na ito ang Diyos sa kung kaon sa natanan, sa ngalan sa man, sa anak, sa Espiritu Santo. Amen. Ay, gabi eh. Nagkakain salamat sa inyo. Di mo ndoos ko. Wala mo ako dire.